We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namong pinakadagkog pinakaulaing balita sa Mindanao. Ako si Tec Ocampo. Sara Hilomen Velasco, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Cyril Chavez, live gikan dinhi sa GMA Cagayan de Oro Station. Niabot na sa Davao City ang third batch sa bakuna kontra COVID-19 nga dugang alokasyon alang sa Davao Region. Anang report ni Argil Relator. Martes sayo sa buntag gihang mitugpa sa Davao International Airport ang eroplanong dala ang 7,200 vials sa Sinovac vaccine gikan sa Manila. Dugang alokasyon kini alang sa mga healthcare workers sa rehiyon alang sa first dose. Wala tay shortage kay ang ato ang bakuna gihatag yun igo lang pod sa ato ang mabakunahan. Subot pasabot kung gitagaan ta atong niagi og 36,800 doses man to para sa 36,800 nga mga healthcare workers. Ana-ana sa 47% sa tanang healthcare workers sa Davao Region ang nabakunahan na og first dose. Ana-ana sab sa 98% ang consumption rate. Gipangandaman na sab sa DOH-11 ang master listing sa mga senior citizens nga mao'y sunod nga bakunahan human sa A1 priority. Apan ginahulat pa ang bakuna nga sakto alang sa mga senior citizens, sanglit alang lang sa nag-edad 18 years old hangtod 59 years old ang Sinovac. Kung mahurot na nato ang A1 nga group unya ang ato ang Sinovac, ang atong available nga vaccine, dili man kay tungod kay dili man nato na siya mahatag no sa ato ang senior citizen which is the A2 group. Mulaktaw sad ta no pangitaan po nato pamaagi para dili gyud masayang ang ato ang bakuna. Kauban sa Melchor Awing sa kamera, ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Gisuspindi una sa Zamboanga City LGU ang mga biyahe gikan sa National Capital Region padulong sa Zamboanga City Airport. Gibutyag ni Mayor Beng Climaco nga sugod Lunes, suspendido ang mga biyahe sa eroplano gikan na iya padulong Zamboanga City Airport. Lakip na ang connecting flights gikan Cebu Davao. Nga na iya ang tinubdan gawas lang kung hybrid flight sama sa nagadala og cargo og outbound passengers. Kini tungod sa mga kumpirmadong kaso sa UK ug South African strain sa COVID-19 ug human gibutang sa enhanced community quarantine ang National Capital Region sugod March 29 hangtod April 4. Mihatag na og sulat si Zamboanga Task Force COVID-19 Chief Implementer Dr. Elmier Apolinario ngadto sa mga airline company kalabot niini. Karong Semana Santa kung kanus asagad sa mga deboto ang nagapuasa, presyo sa isda sa merkado misaka. Ani ang report.
Kamatikda na ang pagsaka sa presyo sa isda karong Semana Santa, ilabi na sa Kugon Market sa Cagayan de Oro City, kung asa anaa sa 20 hangtod 40 pesos ang gimahal sa presyo. Labi na gid kani karon nga adlaw sa atong Kwaresma, mahal na adlaw. Hinoon pwede man sad ta makapili sa atong mga isda kay kung kaya lang nga mahan aysa kay tungod lagay gid sa kamahal. Matod sa mga mamaligyaay og isda, minus pagihapon kuno ang kita apan arang-arang kung itandi sa mga milabay nga semana. Namingaw kay Sir ay. Mahalin namin sa kadlaw na 3,000, 4,000. Wala na yung mga linon. Di kasalbar sa kuan, pasweldo. Karong kuan, Semana Santa, makasulod mo din sa merkado, pinakalamit ning isdaw. Tabas nga dagko, dili po ni sa permente, i-try lang. Busa ang mga mamalitay, kanya-kanyang diskarte sa pag-budget. Sa panahon karon na atong trabaho dili kayo permanente. Adlaw na to nga pagkaon. Makatipid sa ka. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Pagbantay sa mga boat mosulod sa Samal Island karong Holy Week, mas gipahugdan. Dugang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Yaste karong Holy Week gilauman nga mudagsa ang mga tawo nga buot mosuroy sa Samal Island busa mas gipahugtan sa LGU ang pagbantay sa tanang entry points. Natanggong kining si Vanji ug mga kaubanan human gipangitaan og tourist QR code. Tumong unta nilang mga ligo sa dagat. Apan tungod walay mapakitang QR code, balik na lang sila sa agi. Amoy confirmation sa kanang booking. Wala po ko kabalo ma'am, kaya di man kami igo raman mining uban. I-check og maayo ang mga QR code sa resort, Dabnor QR, kinahanglan nga the same, nalang gyapon sa titulos yuta na sa negosyo dito. Kung adto lang sa dito nga gamit ang lain nga QR tapos magsuroy-suroy lang siya, dili siya pwede. Gipahugtan karon sa Samal LGU ang pagbantay sa mga pantalan tungod sa posibleng pagdagsa sa mga buot mosuroy sa isla. Hugot sab ang pagbantay sa Coast Guard o kapulisan sa seguridad sa tanang entry point sa isla. Ang tanang resorts o gubang tourism establishment, kinahanglan 75% ra sa capacity ang pwede i-accommodate ug kanunay nga ipatuman ang health protocols. Giabisuan sab ang tanang resort owners nga kung dunay mga guest nga gikan sa Cebu ug NCR, kinahanglang ipailawom sila sa rapid antigen test. O kung gikan ka sa Cebu, sa NCR plus bubble, no, katong kung diin grabe ang COVID karon, once you enter Samal, mag-undergo gyud ka og RT-PCR swab. Maski na naa na kay gigunita na papel na negative ka. Samtang nakatakdang mulusad og aggressive COVID-19 community testing ang LGU Samal human sa Holy Week. Hinuon ugaling na ay magpositibo, nakaandam na ang ilang COVID-19 facility. Kung naaman, di magyud na manikayan, no? COVID is part of our lives na. Naka-plaster man ang ato ang mga isolation facilities and naapod tay gigahin na budget para sa ato ang mga contact tracers. Tek ugma ipailawom tong kapin 200 ka mga empleyado sa local government unit. Ipailawom sila sa kining rapid antigen test. And after Holy Week sa Lunes, magsugod na ang ilahang aggressive COVID-19 community testing. Unahon nila tong mga exposed sama ni ining mga habal-habal drivers. Tek. Daghang salamat, Jandy Esteban. Dagang motorista ang natanggong sa checkpoint sa Davao Oriental human gipahugtan ang no QR code no entry policy sa probinsya. Ilabi na nga lauman ang pagdagsa sa mga tao karong Semana Santa. Atong ibalik si Jandy Esteban. Mao kini ang pinakataas nga linya karon, no, atong baklason pinakataas nga pila. Ingon ani kataas ang pila sa mga sakyanan pasulod sa Davao Oriental. Daghan ang natanggong dihang giistriktuhan ang pagpatuman sa no QR code no entry policy sa probinsya karong Semana Santa. Kanus agilauman ang pagdagsa sa tao. Ang uban wala gipalusot kay dunay kaubang mga bata nga nag-edad 14 anyos paubos. Base sa Executive Order No. 7, 15 ngadto sa 65 anyos ra ang tugutang makasulod sa probinsya nga authorized persons outside residence.
Kabahin kini sa measures aron dili musaka pa ang COVID-19 cases sa probinsya. Sirado sab ang tanang pilgrim sites sama sa Pintatagan, Welcome Park ug Dakong Cruz sa Governor Generoso atol sa Semana Santa sugod March 29 hangtod April 4. Walay Lenten season activities nga ipahigayon sa probinsya kini aron mapugnan ang panagtapok nga hinungdan sa pagkatag sa virus. Daghan usab nga mga walk-in guest ang wala nagipasulod. Gumikan, hugot ang implementasyon sa no booking, no entry policy. Samtang, ang mga returning OFW o local travelers labi na gikan sa National Capital Region nga dunay plano nga magdugay og sobra 5 ka adlaw sa probinsya, gi-require nga magstay at home sulod sa 7 days kinsa ipailawom sa active surveillance. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Mas mimenos ang ihap sa mga pasaherong mobiyahe padulong sa mga probinsya nga manukad sa Davao City Overland Transport Terminal karong Martes Santo kung itandi sa milbayng tuig. Ani ang report ni Argil Relator. Alas 10 pa sa buntag ang biyahe ni Alma Carino uban sa iyang anak padulong sa Agusan. Apan sayo pa lang niadto na sila sa Davao City Overland Transport Terminal sa pagtuong daghan ang mobiyahe karong adlaw. Gisiguro sab niya nga naka-face mask o face shield sila. Ilabi pa nga pampublikong bus ang ilang sakyan. Mag-Holy Week mi dito, mga 2 months. Minus ang pag-abot sa mga pasaherong biyaheng probinsya karong adlaw kung itandi sa samang adlaw sa nakalabayng mga tuig. Ang porter nga si Villarino Tuburan, apektado sab ang kita tungod minus ang pasahero. Pas na bang itong una, kung karon mingaw mong kay pandemic man. Sumala sa DCOT management, walay nagbag-o sa ihap sa mga nagabiyaheng bus units ug mularga kini sa oras sa interval. Ang ilahang last trip is only 7 o'clock manggod ang gi-allowed nato before, no. So karon gihimo na nato kini nga alas 9 sa gabi. Nagpahinumdom ang DCOT management nga siguruhong kumpleto ang mga requirements nga gikinahanglan pasulod sa place of destination ug sa agiang mga lugar sama sa QR code aron dili matanggong sa biyahe. Minus man ang ihap sa mga pasaherong niabot karong adlaw sa terminal. Apan ang mga bus companies nangandam ng daan alang sa pag-apply og special permit sa LTFRB. Ugaling musaka ang ihap sa mga pasahero ugmang adlaw. Ang ulahing adlaw una mag-long weekend. Hinoon sa Thursday ug Friday dunay biyahe ang mga big bus companies. Apan mas taas na ang interval sa ilang biyahe. Kauban si Belcher Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Layo na ang posibilidad nga mahimong bagyo ang low pressure area nga naagawa sa Philippine Area of Responsibility o PAR. Usa na ka shallow low pressure area ang LPA nga nakita sa lower portion sa Southern Mindanao gawa sa PAR. Hinoon, bisag dili kini mahimong bagyo, magpabiling magbebentayon ang katawhan tungod sa trough o extension sa mong LPA na makamugna og pagdaot sa panahon sa pipila ka lugar sa Mindanao. Tungod sa trough or extension sa dagom dala nining shallow low pressure area, adunay mga pagdagom sinatitibok dapit sa Mindanao din. Adunay continuous or padayon gihapon mga pag-ulan, preferably na sinati dito sa ubang area sa Surigao provinces o sa dinhi sa Davao region ubang areas niini. Sa karon apil sad sa mga ubang area sa Suc-Sargents nga epekto sa maong trough. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Kapin 21 milyon pesos nga kantidad sa marijuana ang gisunog dihang giguba sa otoridad ang 2 ka ektaryang marijuana plantation sa Barangay Masjid Punjungan sa Kalinggalan, Kaluang, Sulu. Gingog ipanagihan kini sa usa ka uto. Paday nangita ang otoridad ug lain pang mga marijuana plantation sa lugar. Sa buog Zamboanga, Sibugay, patay ang usa ka miyembro sa kriminal ug gun for hire group ni Commander Manny Nain nga si JR Nalika Rufin atol sa operasyon sa pulis sa Purok 5, Barangay Bawang. Napatay ang suspect atol sa illegal nga pasabong sa maong lugar nga gironda sa kapulisan kung asa misukol kuno ang suspect kauban ang usa ka Edelberto Reliente kinsa samdan sa hitabo. Na-recover ang caliber 45 nga pusil sa suspect.
Sa Zamboanga City, mukabat sa 3.8 million pesos o 108 ka karton sa smuggled cigarettes ang nakumpiska sa Philippine Navy sa Maritime Interdiction Operation sa dagat sa Santa Cruz Island. Matod sa otoridad, ang mga smuggled nga sigarilyo sakay sa duha ka motorized vessel nga dunay 3 ka tripulante kinsa walay mapakitang dokumento. Gidala na sa Bureau of Customs ang mauma kontrabando. Samlang Cotabato, kapin 20 ka taga-suporta sa New People's Army sa Barangay La Suerte ang mibawi sa ilang saad sa rebeldeng grupo dihang mibalik na kini sa sabakan sa gobyerno. Gideklara sab sa Barangay Council nga persona non grata ang NPA ug gisunog ang bandila nini. Misaad ang lokal nga kagamhanan og suporta ngadto kanila. Driver sa usa ka pampaserong van nadakpan human nakigginukdanay sa mga personahe sa Land Transportation Office sa Davao City. Ane report. Simpleng routine check, may resulta sa ginukdanay so sa kagiingong kolorong passenger van human wala mihunong ang driver niini. Milusot kini sa duha ka traffic light bisa nakastop ug misulay pa og counterflow. Makaiskapo lang sa migukod kaniya nga mga ahente sa LTO. Tungod sa traffic sa Matina Crossing, na corner na kini ug nadakpan sa otoridad ang driver nga giilang si Orly Orliamena. Bihayng kagiyan di Oro City ang van apan tungod walay body markings gipara kini sa LTO aron susihon. Dinhi nasayrang sobra usab ang pasahero nini sa 50% capacity. Sa diri ma'am kolorom pero dito sa Cagayan naman na si franchise gud. Mo mo ingon niya di padakop. Ginabantayan sa LTO ang mga kolorom nga pampasaherong van tungod alaot ang mga pasahero niini sa gayong madisgrasya kay walay klarong insurance. So naman tayo designated terminal, may karatula, then musakay ta sa mga sakyanan nga prangkisado jud nga mobiyahe. Tungod sa mong kalapasan, i-impound ang van hangtod makabayad og penalty ang tag-iya niini nga moabot sa 200,000 pesos. Samtang ang driver posibleng masuspende o ma-revoke ang lisensya tungod sa daghang kalapasan dihang nagpagukod kini sa otoridad. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Motorrider na tumba human kini nagbanking sa pakurbada nga kalsada sa gibansagang Killer Highway sa Claveria, Misamis Oriental. Laing rider ang naangin sa mong aksidente. Ani ang report? Kini ang kuha sa netizen atol sa insidente nga nahitabo sa Road 955 sa Claveria, Misamis Oriental adlong Domingo. Makita kining rider nga wala pa nailhan nga paspas ang pagpadagan sa iyang motor ug nagbanking sa may kurbadang bahin. Apan outbalance kini diretso og pagkatumba. Nabilin ang rider sa kalsada apan ang iyang motor milagpot padulong ngadto sa grupo sa mga rider nga anaa kilid sa dalan ug naigo ang laing rider. Sa kakusog sa impact, natumba ang biktima nga nailang si Prince Abines nga nakahiagom og grabing pangos ug samad. Sigon sa Misamis Oriental Provincial Police Office nga ilapang ginaimbestigahan ang maong kaso. Nasayran nga misibat ang naunang rider nga hinungdan sa disgrasya. Samtang sa Facebook post, nagpakitabang ang banay ni Abines alang sa pinansal nga kinahanglan sa medical examination nga sa gubangon niini. Kinumduman nga aduna nay susamang aksidente nga nahitabo kaniadto sa susamang lugar kung asa duha ka motor ang nagsampok. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Kapin 32.5 million pesos ka kantidad sa ilegal nga droga nga nakumpiska sa Davao Region ang gipang sunog. Ang detalye sa report ni Argel Relator. Pagmundang siya pasubmit na positive ang specimen. Gipresenta tubangan sa mga opisyal sa iniusang puwersa sa PDEA 11, PNP o provincial government sa Davao del Sur ang mga ebidensya na sakmit atol sa mga anti-illegal drug operations sa Davao Region. Mukabat sa 11,682,000 pesos ang kantidad sa mga nasakmit nga shabu, diin pinakadagan ang recover sa Davao City nga anaa sa 574 grams. 664 grams ang na-recover gikan sa mga suspect nga napatay atol sa operasyon. Busa, walay kasong napasangat. Samtang, miabot sa 21 million pesos ang kantidad sa nakumpiskang marijuana, diin pinakadaghan sa Davao del Sur kung asa naka-recover og 27,000 grams. Samtang, 125,000 grams ang gikan sa walay nakasuhan. Busa, kapin 32.5 million pesos ang kinatibuk ang kantidad sa na-recover nga illegal nga droga. Kining tanan, gipang tapok o dungang gipang sunog.
We are coordinating with the judges, the judiciary to fast track the disposal of cases so that we can come up with several shabus and several illegal drugs na isunugo na to. Suportado sab sa provincial government sa Davao del Sur ang mga programa kontra illegal nga droga. If we can say that in the near future, Davao del Sur will be the first illegal drug-free province, that will make us tremendously happy. Twice o thrice a year ginapahigayon sa PDEA ang destruction sa kining mga illegal drugs o drug paraphernalia nga nasakmit gikan sa mga anti-illegal drugs operation sa tibuok Davao Region. Pagpamatuod sab kini nga walay nagakahitabo nga recycling sa illegal drugs o kining drug evidences sa ilahang buhatan. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Gidayon ang Chrism Mass sa usa ka simbahan sa Zamboanga City isip kabahin sa mga aktibidad sa Semana Santa. Gitugutan ang pagpahigayon sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception o Chrism Mass kung asa dunay seremonya sa priestly promise o blessing of oils. Among lana ang gamiton sa kaparian sa pagpahigayon sa mga sakramento sa ilang nagkadaiyang parokya. Apan kinahanglan, 50% lang sa capacity ang makatambong sa mong religious activity. Gisiguro sab nga masunod ang health protocols. Tanang aktibidad, himuon lang sulod sa simbahan ug kansilado ang mga prosesyon. Karong Semana Santa atong tilawan ang sagad nga ginahandang biko. Apan dunay twist tungod sa mga pinasahing color niini. Suwak ang itsura apan suwak ba pud kaha ang lasa? Atong sayrang pinaagi sa report ni Margie Montejo Dacanay. Magbiko ta og pink, usa ka ekspresyon nga daw imposible nga matinuod. Apan para kay Harry Peñaflor, walay imposible tungod na imbento gayud niya ang colorful nga mga biko. Dunay violet, yellow ug pink. Naisipan ko na gawan ko yung mga kababayan kong Davaoenyo ng another version ng biko na sigurado ako na magugustuhan nila. Organic ang ginagamit nga ingredients ni Harry sa iyang mga biko, sama sa ube halaya, squash halaya ug langka halaya nga dunay strawberry extract. Sa pagbuhat og colorful biko, unang lutuon ang tuno nga dunay asukar. Dayon ibutang ang malagkit rice. Sunod ihalo ang nagkadaiyang halaya flavor. Ug pagkahuman ibutang na kini sa sudlanan. Dayon budburan og halaya bits ug tuno nga dunay condensed milk. Ug aron mas mulami, i-bake kini sulod sa 15 minutos. Ang pagkakaiba nito is yung mismong biko meron siyang halong halaya, then meron din siyang toppings ng halaya, then meron siyang ubi sauce. So medyo madami yung difference niya compared dun sa parang ordinary na biko lang. Ang healthy o colorful biko ni Harry maunang iyang panginabuhian sukad nga nawad-an siya trabaho tungod sa pandemya. Busa panghinaot niya nga mopatok gayud kini dili lang sa mga Davaoenyo kundi sa tanang Pinoy nga mahiligon sa lami ang biko. Malaki yung vision ko na magkaroon siya ng store sa iba't ibang lugar, especially dito sa Davao. Then eventually makilala siya sa buong Mindanao then buong Pilipinas. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Margie Montejo Dacanay para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mas bisaka ngadto sa lapas 120,000 ang COVID-19 active cases sa Pilipinas so katong wala pa nayo sa sakit samtang miubos ang ihap niini sa Mindanao. Mital og 124,680 active cases sa COVID-19 ang nasod dihang anaa sa 9,296 ang new COVID-19 cases sa Pilipinas karong adlaw. Bisaka sab sa 741,181 ang total COVID-19 cases. Samtang 603,310 ang recoveries ug 13,191 ang namatay. Sa Mindanao miubos ang active cases ngadto sa 2,455. Kini human nga 58,789 ang dunay COVID-19. 54,021 ang naayo na ug 2,313 ang namatay. Samtang sobra 127,664,000 na ang nataptan og COVID-19 sa tibuok kalibutan.
Sobra 72,419,000 ang nakarecover na ug sobra 2,792,000 ang namatay. Mga misalmot sa Sararan Caravan, gipakwarantin sa Davao City. Samtang gibawala ng mga government personnel ug barangay officials nga musalmot sa political activities. Ano ang report ni Sheila Vergara Rubio. Gilayong gipangdala sa quarantine facility sa Davao City ang mga misalmot sa Sararan Caravan nga miabot sa Davao City gikan sa nagkalain-laing lugar sa nasod. Kahinumduman nga pipila ka grupo ang migikan sa syudad aron mag-caravan sa nagkadayng lugar sa nasod aron agnihon si Mayor Inday Sara Duterte nga padaganon pagka-presidente bisan pa man og bidumili ang mayora. They already have their schedule for testing. Hopefully walay mag-positive sa ilaha. We have one batch na niabot 43 kabuok and then another batch in another facility around approximately 20 kabuok. Tungod niini, gipakanaog sa mayor ang Executive Order No. 17 aron did-an ang mga government personnel lakip barangay officials nga mosalmot sa mga political activity nga sama sa Sararan Caravan. Sumala sa mayor nga angay hinumduman sa maong mga opisyales nga essential movement lamang ang itugot karong panahon nga dunay pandemya ug delikado ang gihimo niini nga pagbiyahe sa nagkadayng lugar sanglit motaas ang risgo sa transmission sa virus. Ang kanang mga travelers nga gikan sa lugar nga daghan og COVID-19 cases, sila na ang dako og possibility nga magdala og virus pasulod diri sa atoa. And then non-essential travel, ang political activities is considered non-essential travel. Sa gipahayag sa grupo ni former Barangay Councilor Jocelyn Tapik, nga ang ilang kalihukan bunga sa kabubuton nga mapadayon ang klase sa pagpanerbisyo ni President Rodrigo Duterte, butang nga lisod pugngan. Mas may usab kuno kung pahibaluon lang sila kung asa malugar nga did-an silang makalusad og aktibidad. Hinuon, andam gihapon silang mutuman sa mando sa mayor, ilabi na kung ang katuyuan mao ang pagsumpo sa pagkuyanap sa COVID-19. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Sugod ugmang adlaw Marso 31, temporaryong manarado ang usa sa mga karaang dakong hotel nga nahimo ng landmark sa Davao City. Sigon sa FB post sa Apo View Hotel, may pahibalo kini sa publiko nga temporaryo una silang manirado sugod Marso 31. Subay kini sa dakong epekto sa turismo sa pandemya sa COVID-19 ug agig suporta sa kagamhanan aron mapugngan ang pagkuyanap sa COVID-19. Sa programa ni Mayor Inday Sara Duterte sa radyo, iyang gipahayag ang iyang pagkasubo sa temporaryong pagpasarado sa Apo View ug naglaom siya nga subling maka-operate ang mong hotel sa umaabot nga panahon. Mipadayag usab sa ilang kasubo ang Hotel Resorts Sales and Marketing Association sa Davao City sa pagsirado sa mong hotel apan naglaom silang makabalik ra gihapon kini sa pagserbisyo human sa pandemya. Ginaig ang usa ka inahang pulis sa Kidapawan City kinsa nagpa-breastfeed sa usa ka baby atol sa usa ka aktibidad nila sa barangay. Wala nagduha-duha kining si Police Staff Sergeant Karin Ann Ewa sa pagpasuso sa baby dihang nagpahigayon sa gift-giving activities sa Barangay Perez. Matud ni Staff Sergeant Ewa kinsa Assistant Investigator sa Women and Children Protection Desk o WCPD sa Kidapawan Police, nakita kuno niya ang baby nga naghilak na samtang naglinya ang inahan niini para makuha og grocery pack. Busag gikuha niya ang baby ug gipa-breastfeed kini. Gikalipay kuno niya nga nakatabang siya sa uban pinaagi sa iyang pagkainahan usab. Miani og pagdaygikan sa mga netizen ang gihimo sa maong pulis. Usa ka tricycle driver na himong inspirasyon sa iyang mga kaubanan human miuli og cellphone nga nabilin sa iyang pasahero. Ato siyang ilailahon sa report ni Ethel Ipanag. Kapanaminan gayon sa iyang mga kaubang tricycle driver si Raniel Pacardo. 14 ka tuig na nga driver. Humaniya giuli ang cellphone nga nabilin sa iyang pasahero. Matud niya pag naog sa iyang pasahero nga taga Lawis bara sa Lapasan, Cagayan de Oro City. Wa kuno niya na matikdan nga nabilin ang cellphone niini hangtod gitunol kini kaniya sa laing pasahero. Pagingon ako nga nako cellphone nakita nako yung input mga standby sa baligya na ko dili ni baligya yole gid ako ni dili ni ako. Gidayeg sab si Raniel sa iyang kauban ng tricycle driver. Nabalik among dignidad no tungod sa iyahang gibuhat. So para sa moa dako kayong kaayo na dapat siya pamarisan siya, dapat kanang awaton siya sa mga kadaghanan. Matod ni Raniel, bisan sa kalisod, mas mipatigbabaw kuno kaniya ang pagkamatinud-anon. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Ethel Ipanag para sa One Mindanao.
Sa pagidumdum sa anibersaryo sa CPP-NPA o New People's Army kagahapon, nagkadaiyang grupo ang ipadayag sa ilang pagbatok sa rebeldeng kalihukan. Anang detalye. Nagpahigay ng peace rally ang grupo sa mga kabatanunan aron ipadayag ang ilang pagsalikway sa kalihukan sa NPA netong Lunes hapon atol sa anibersaryo sa Partido Komunista sa Pilipinas. Ang mga aktibidad gisalmutan sa mga grupong Alpha Kappa Rho International Fraternity and Sorority, Tau Gamma Phi ug Epsilon Phi Omega. Bitbit nila ang nagkadaiyang placard sa pagkondina sa daotang binuhatan sa komunistang rebelde. Nagkatagsab ang mga placards batok CPP-NPA sa nagkadiang lugar sa Butuan City. Mensahe sa mga propaganda maong pagkondina sa daotang binuhatan sa rebeldeng komunista. Napul-ana kuno ang katauhan sa pagpanglingla sa NPA ngadto sa mga inosenteng sibilyan. Samtang 345 ka mga supporters sa NPA ug 18 ka mga milisya ng bayan members nga misurrender ang nanumpa na sa ilang pagsuporta sa gobyerno atol sa anibersaryo sa CPP sa Barangay Ibuan, Las Nieves, Agusan del Norte. Sagad kanila mga miyembro sa Guerrilla Front 4A North Central Mindanao Regional Committee. Tanan sila tabangan pinaagi sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP sa gobyerno. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Mga kapuso, way puwas ang among pagkatulog balita. Bisitahi ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa nagkadayang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mao kato mga uling balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Cyril Chavez. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teco Campo, buong puso para sa Pilipino.